What's up mga katsada? So, mo to guys. Na po dahil may mga tsada kaayo go. So, kay cameraman ang available karon kay aguban kay busy man sa ilang mga kanya-kanya nga turno. So, mo to guys. Nanapon may laing vlog. So, aga mong vlog karon kay mag-surprise na po may og birthday celebration. So, birthday na sa among this siya yung number 1 pero supporter para sa Tsada Kayo Goy. Tinuod naman. At timingan po nga taga Dre siya. So, nagplano may mga Tsada Kayo Goy members na amos siyang i-surprise sa yang 18th birthday kay debut man niya. Tinuod na. So, pakpak. So, kayo pa man siya guys. Naman siya ato nga important matters. Giuban po siya ni Bidon para para sure dyan na ma-surprise siya. So kami din na-prepare naman sa mga buhaton nun. Aguban kayo ng andam na sa mga design, sa mga suoton, unya. Kuha na guys, na po na yung mga sayo-sayo guys. Unya, Sayo mi unya. atangin na ninyo ha. Yan na po na 18 roses. Na yung mga bakpuak, basta kita ka ng mga pasabog. So atangin na ninyo niya. So, ato tataan sa ato ang mga gipang-prepare nila. In 3, 2, 1. Tana. Sana. Dara ma'am. So, happy birthday to you. Happy birthday dayo na ma'am. Oh, tinuod na. Bali ma'am. Say hi to my vlog. Hello. John. Good monkey. Oh. Rasa na ma'am. Rasa. Mana yung gown niya ma'am? Mana yung gown niya? Happy birthday to you man. Eating roses. Dili roses ang buwak. Santan. Gikan sa kasada. Okay kaayo. Ringat sa gown niya, oy. Hindot ta, oy. Kay love man. Say hi to my vlog. Hi vlog. Say hi to my vlog ya. Oo na, ako sa. Kaya na hindot. Mana ating i-background sa kaan, ma'am? Happy birthday. Kinindut. Hindot ta, oy. Bukid ka nag-video ka malinkan. Oo, nag-video miya. Asara. Asara. Mani, bahala. Yoyo Dani na mo na. Utan. Sa supporters na mo. Say hi to my vlog, Sarah G. Hilom. Say hi to my vlog. Basta na nakasar. Hala, pagod. Usod na. Pagod. Yo. Yo. Saan na? Ay. Bye. Hindi mo bye, ma'am. Music, bye. Nabata na. Delicious da, uy. Happy birthday to you. Lola, te. 5 minutes later. So man ito guys, kaya naman naman tagdanaw sa nag-prepare. So ato na kuha ng cake, kay para ready na taon niya. Amo ka na cake para di na magkungkuan. Alabay ta diri sa barbecuehan. Kung gigoto mo, palit mo diri sa among barbecue. Barbecuehan ni Alibet. Yaya na mo. Malamian ka yung barbecue. Supportive kayo. Ikaw ka pa na ni? Dahil si Alibet guys. Wala na, tatikan na mo. Nabuhaan ang buha. Mara siya ang mama ni John Mark Almirol. Almirol kayo tara. So to guys, mato na sa cake. Ato na sa among giordiran og cake. So bani mi guys in 3, 2, 1. Tana. Tamo. So ato may gikan ganyan guys oda. Kalong. Sabay nila idani. Nya karon mato may sa cake nga among giordiran kaya ron ready na mi unya ta. Agabi agmo ba na kay kani. Og ako. Og kani. Mga gwapo. Sila kadi mga bike kay di man na mga active. So bani mi guys ha. Karon na mi adto. Nagbagtas ra mi kay dool ra man pud. Nasi mat-mat nga pa. Ha? Ato ila ko ate Merijin. Meron nga. Merijin ba no? Kan basa. Jay, dudong ba? Dapit. Sila kunsihal dun. Uya mo to bayaran ko na ibot dapit dun. So guys, wa may kabayad. Kuha na kwarta mi sa YouTube. So to guys, Hilom, oy. dito tayo guys, from the squatters. Squatters.
Wala ta balibol ka. Balibol basa am. Nay, di usay nga pas guys na. Ilayin naman din. Di naman. Ano masasabi mo sa ating vlog ngayon, Mat? Mo na, di tagad. Di man. Tingnan ka to view diri guys oh. Hindi pinood naman. Dito view na. May nakanindot diri sa Barangay Maasin guys. Ang mga view. Dapin sa kanimo to. Dapin sa kanimo motors. Ayo sa dai motor guys. Motors ay kay. Dama ko sakay. Ha? Kon kuya ba? Kuya bibitan sa una ba? Dai. Cake basan as man ikon cake. So sarap dan. Asa yagi ba diri? Hindi good. Okay naman. Kaya man si Maylin. Problema na bayad. Di okay naman masabutan nito no. Ato yun ba naon dyan. Sana. Hindi gabot. Hindi yun na po, gabot nibiton kinukuha pa sa kuwan sila. So to guys, oh nindot kayo guys, oh init kayo. Pero nindot yapon diri. Kay hangin man. Pinood na. Hindi ko mga kaumayan. Ito ko na sa ha? Anda? Doon na regarding. Oh, bigas ko na siya dahil. Si Jonah Corselius. Ang ate sa mag-debut. Pakpak pakpak. Pakpak pa nga. Kuan. So sani. Di eh. Ano din, saan tayo may? Mga guys, doon lang kami sa mag-order ng cake. Cake na may. Dahil may diri sa dagang bahay. Unta di may tapukan. Lainay. Puro mga kuwan. Order. Ito guys, doon na kami guys. So guys, abot na ta. Abot na kami. Ato sa tanawon og naluto na ba? Ay, Ay, nara mag-order ng cake. Si ate. Si ate. bayad kay. Ate. So, tara, Abot na ta guys. Uy, dinhalag. Dug uy. Tara, sud na ka. Tekang dog. Okay naman ako, di man umaa. Nawa na mo sandir. So, mo din yung bahay ni Kuya Dudong na mo. Ano masabi mo sa vlog? Okay kayo. Lami kayo. Tsada kayo. Lami po. Kayo. Uy. Bawa na sila guys. Ayan, guys. Ako na sa camera guys. Ako po ni guys na. So guys, tayo sa amin guys. Tapos lambay uy. So, samta nagawat bisa. Ang mag-order. Una, insaya pa mong dancer na. Dancerist. Ano mo ito Oh, sige. Hindi pa na. Punta. Para sa please. Isak daw ta. Oh, sige. Imang good. Good. Ano? Sige balik. Ano ito para sa'yo? Hindi pa rin na. Naray, naray. Siya nga uy. Baka ano yung sa'yo. Hindi, additional ko sa kanto. Sige tayo, salamat. Sige. Ito, gabi na. Na may kuhan gabi. Higad to. Salamat tayo. Marabalik ka na. Salamat ya. So guys, Sige guys, mani ang cake. Lami kayo ni. Oo. lami kayo. Lami kayo. Okay kayo. Oo. Saka ano? At tutong sila? Bigyan kayo salamat eh. Di ba ito puta? Video puta. Guys, kuha na ng cake. So ito guys. Dala guys, nakuha na naman cake guys. Kita ba? Makita lang sa bahay. So ay kayo kita na sabay. Mo to guys, na cake na. Nakuha na namo. So, mato guys, nakuha naman na mo ang cake guys. Makita lang ta sa bahay. Pabush. So man ito guys, naman na may kuha cake. So tara na to ag ilang outcome sa ilang preparation. Og okay ba? Tara. So to sabay. Tada! Tadan! Welcome! Woo! Pangpang! Musta ka, Joy? Hello kayo guys, no? Ako din school light guys. Salamat. Salamat ma'am. Dali sa mga sa. Kita malingkod na, nay. Ipagkagwapo eh. Hidup na mo, DJ. DJ. Right, Una, right. operator sa music. So, samtang wapag, among is a surprise. Nag-pictorial pa man, so. Nakita lang taon niya. Enjoy ito, one. Come on.
Happy birthday. Ay!
Go! Saman. Ang tanga mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Wish. Wish. Uy, Rama, dali ka diya. Yay! Ang balon, pabutha ang balon. Ito, gibato. Ano ang message mo? Ano masasabi mo? Una, oy! Na, uy. Naing anak, ma'am. Bitaw ka na. Salamat sa adio, promise. Karoon ko na una ko an. Karoon ko ka-experience sa birthday. Appreciate ka din yung mga efforts. Promise. Thank you, God. Anong kinsa tayo nag... Kinsa tayo nagplano niya. Thank you, Don. Promise, appreciated you, God. Ako nag-expect mo yan eh. Salamat ka dyan ninyo, ha. Hilom. Kaya mo hilak ko. Natawag ka lang. Thank you, God, dyan ninyo, tanan. Wa may message. Wa may message, ma'am. Nagairimig tuba. Joke na. Uy, ikaw na. Sige. Ikaw na. Sige na, ma'am. Push mo naman. Go na, ma'am. Sige na. Paduol ito, Pat. Ay, kami sa siya! Hindi na ice cream. Ang bata na ice cream. Ang bata. Papilit yan. Kaya ba? Ikaw na tanong. Kunin mo. Ha? Ako una? Oo, ikaw na. Hilom. Huwag kayo ka-message. Ang sabi ko lang ay... Papadool na rin. Ay, palihog. Happy birthday. Salamat din kay na-film sa imong celebration. Yes, sir. Wish na mo nga unta nga istiwa-tiwa kung sa ka kay kami nakotita na kung sa imong karon. Ngunta sa imong mga panaw yun kinabuhian nga imong manampasan ayun lang kanimti nga ang Ginoo nagubahan mo ikaw sa kanunay sa imong mga dreams nga unta ayong matuman bisan sa atong kalisod sa atong kinabuhi
magpadayon ta kay kita. Kitagaan, labi na ikaw, kitagaan na po kasi like higayon na inya, kinabuhi na inya pagkatao, pila na katuig. Nga, ika, magpadayon ta kung sa matakaroon. I hope na our heart was to blow and more birthdays to come. Birthday cats for sa boss. Brazino. Happy birthday, girls. Pasalamat minimo kay ni Aka diri karon. Happy birthday Hitin. Di po nagit ka. Dalagan lagi. Naging ka na mo kay handa. Pero pag ikabutan na surprise ka. Wala ko yung kasabot nga mga kasabot na ko o si Bidon. Kasabot na ako ni sila tanan. Pero ako alam amo na ni, huwag mo may kahibaw sa tanan. Pasalamat bihon sa mga Chada Boys. Na nagkuhan po na ni, nagtabang po na. Nagtinabangay ni. Dili kung ako lang po, dili. Tanan, nagtinabangay ni para ma-surprise lang ka. Okay? Aminin mo. Ito mula ko anak pa ka. Kay nag-ihong ko na ko nga sa tanan pila ka tuig, wakit ka naka-experience nga mag-birthday ka nga ingani nga walang isa nagpansin lang hasta nakaikit. Pinapasalamat po ko sa Ginoo nga naining nisulti na ako nga usa ka tawo nga magtinabangay mi. Thank you.